10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship your holy. Punta Cross, wala mo. May kalino ka. Buwaran sa ubay. Hindi mo man kreti. Hagi. Taong, tag-skill. Pinilit ko. Hi guys! Welcome to my channel. Ako dapat ni si Lordy Lisa. March 5 karon guys. Ako sa ubay. Diya. Salamat sa Ginoo. Nabot na dagahang Google AdSense. Diara. Maka mamisunod sa kudani guys. Kaya nabot na dagahang Google AdSense. Diya pa ni si Ja sa February 19. Karon pa na si Ja na vlog. Salamat tayo sa taas sa Ginoo. Unang-una salamat sa Ginoo. Nga idazenggi. Gihatag ni Ja na nga maabot ni ang kuan. Arong maka mamisunak. Kaya man ni gi-promise guys nga ug maka sweldo jud ko unang sweldo na aheng ihatag ni tatay kay ang ipatambaw sa ijang pikas mata. Mas doktor yung nga ijang pikas mata may chance pa kunong makakita mo na nga aheng ijang mata ipa-check up na og medyo malinaw na. Pasalamat ko ninjong tanan mga viewers kay uwa mo pod ni. Gisugod akong tatay sa mga anak na nga di mo kontak. Paliwag lang po din sa kontak ka sa tatay katiguang na maluoy mo. Kay kadauli na dito sa Alicia. Magsigi sila og handom. Katong mga anak ba nga di mo kontak og kontak ko ginikanan kay ato na bang ginikanan tiguang na anza. Presensya ra ninjo anan sa nagkuanza. Kadauli na to si gandom. Sa mga anak nga wa mo kontak nga kanang nay balagag di mo mo kuan di mo mo uli kutakay ta pa yung ginikanan maluoy mo ay ana pa ba mo kontak o wa na. A few moments later. Magsabon boy tama ko ang sabon. Diya guys karon maglabas ako kay arang kadaghan kaazog labhenan. Diya naala malinjo maglaba meron kay amang labanan sinakuna. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, worship your holy name. Sun comes up, it's a new day dawn. It's time to sing your song again. Whatever fuss and whatever lies before me, let me be singing when the evenings come. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, worship your holy name. It's still love and you show to anger. Name is great and your heart is kind. For all your goodness I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul,
my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, worship your holy name. So adin ninyo guys, maglaba mo. Anja, magkanta mo. Idaig sa Ginoo ng injong kanang gibuhat. Te tabangan mo sa Ginoo dali ra jud mahuman anja. Pamabati ka kapoy anja. Alam itos paminaw sa labas og mag kanta-kanta kag bahin sa kanang bahin sa Ginoo. Dati ko de ko sa ang ka-accountability kanunay nga nasa Cebu. Labi nimo dia salamat kaazo sa tanan-tanan jud nga pagtudlo about sa Bible. Day when my strength is failing, the end draws near and my time has come. Still my soul sings praise unending. 10,000 reasons for the forevermore. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, worship your holy name. Bless Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, to worship your holy name. Worship your holy name. Muhay de ko sa ano to? Sara. Ang anak niya sa Cebu. Salamat ka doon na tatanan-tanan dyan kanang sang mga kanang dugang kahibaw sa Bible. So, salamat po sa kanon natong pag-accountability nga daghan ko kaazong nahibawaan pag nani. Ang trabaho day kinahanglan kauban atong Ginoo di ba dali ra maham bisag daghan trabaho dali ra mahuman kay kaban man nato ang Ginoo kanunay inja. Kani sa unawa ni nabuhata magtrabaho ko magbagot-but ko. Dugay mahuman nga lang sa karon. Di ba na ko unsa nga buhaton day magtrabaho ka labi nag kanang nay wa kay kauban ikaw ra inja. Sambit naman di ka sa Ginoo. Inja kanang salamat ka na sa tanan-tanan ja. Bisan pa sa kanang naay mga tao nga wa kasabot. Naghagwa nakasabot sa atong mga gipangbuhat sa atong pag-accountability. Unta atagan sila Ginoo. Kalamdag sa panghuna-huna nga makasabot sila. Inja. Salamat ka na kay love you nak. Salamat, God bless. Salamat sa tanan-tanan. Shout out kang Ruby, probinsyana nga nasa Cebu karon nga bagong channel. Lahat ng manghod guys, paki-subscribe o kang Jijin Birds Pod. Og hilod ay cool diha sa Japan. Kang Leo TV Adventure o kang Ate Mars. Hi pod ko kang Jima and Ados Vlog. Azan jo kalimti guys. Og hilopog ko kang Looney Tunes. Salamat kadto sa way-sawang pag suporta sa mga videos. Ja, thank you po ko kang Jerry Yaga. Ja, si tawde ko na siya sa isang anak nga si Terdy na naa sa Alcoy, Cebu. Terdy.